Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Rosal. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central Eastern Visayas ug live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Rapid mass testing sa mga barangay sa Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu giuswag karong Miyerkules. Barangay Katarman sa Cordova gi-lockdown kay kanhi PDL nakauli apan nasuta nga positibo di ay. Usa ka tuig nga batang lalaki labing unang natala nga COVID-19 positive sa Pardo apan ginikana negatibo. Sub distribution sa Mandawi City gisugla na apang daghang reklamo kay wa maapil sa lista. Bisan hingpit nga gidili, beach boxing gipahigayon sa Tangkit, Talisay City. 12 ka mga tao nadakpan. Photographer nga adunay cancer nagpakasal sa hinigugma samtang na-admit sa hospital. Ang dili mahulagway nga kalipay sa anak sa NARS nga halos sa kabuan wa kauli tungod sa serbisyo. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mass testing sa Dakbayan sa Sugbo nga sugdan unta karong adlaw apan nauswag. Samtang mga tao adunay managlahing opinyon sa ipahigayon nga mass testing. Ania ang report. Dini sa Kapitol na ay mo kini mga babaeng na nikay-sikay sa pagpamaligya og buwad, lamas ug utanon. Kini ang ilang pamaagi aron magkasugakod sa kalisod nga nasinati. Nahadlok man sila sa COVID-19 apan nabalaka sila sa mass testing kay wa sila masayod sa proseso kay basin kun matakdan kuno hinuon sila. O yun hinuon sila sa mass testing. Okay ra mo aning mass testing? Oo, okay ra. Mas maayo man sad na yung nana sir, makiwalo sad mi unsay kanta. Bago may nga unsay kanta. Adto kay kung dago mi lang ko ko adto. Adunay pagduha-duha si Kapitana Litang Abarques sa Barangay Pardo sa mass testing. Busa gusto niyang masayod kung luwas ba ang proseso. Pero ikaw, personally, o yun nakaani, wa kay mga kabalaka, mga apprehension ni mo ani? Murag, kung ako'y pagbuton, murag dili lang siguro ko. No, kay wa man ko'y nakita. Nga accuracy ba? Giuswag ang rapid mass testing karong Mayo 6 nga girakda unta ang sugdan karong adlaw aron mapasabot og tarong og mahanaw ang kabalaka sa kadaghanan. Kabahin kini sa program Balik Buhay sa tulo ka mga urban cities isip transition period gikan sa enhanced community quarantine ngadto na sa general community quarantine. Kini ang strategic massive testing nga scientific, calibrated ug evidence-driven nga mao'y basihan sa pagbalhin ngadto sa GCQ. Dili swabing kundi rapid testing kit ang gamiton sama sa pagkuha og dugo nga mao'y i-test ug dili usab house to house ang paghimo niini. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Barangay Katarman sa lungsod sa Cordova gipaubos sa lockdown human nagpositibo ang usa kanhi ka persons deprived of liberty PDL nga mipauli sa lang panimay.
Mayor Tichi Sitoycho mibangso sa kawang sa koordinasyon sa Lapu-Lapu ug ingon man sa Cordova Municipality. Sinuan Mirondina sa report. Gipaubos na karon sa lockdown ang barangay Katarman sa lungsod sa Cordova human migawas ang resulta sa COVID test sa usa ka 36 anyos nga lalaki nga kanhi PDL. Buot masiguro sa mayor nga dili na makakatapa sa laing barangay ang COVID-19. Siya lang ang gi-isolate. Ang patient try gikuha, gi-pick up, gi-isolate. But the family stayed in their house and then have the home quarantine. Ganiha, nag-apod-apod na og relief packs ang lokal nga kagamhanan sa Cordova sa 1,700 ka mga pamilya sulod sa naasong barangay. Sulod sa tulo ka adlaw ang konsumo sa unang gipada og subli kining hatdan karong Huwebes og dugang relief packs. Gikasagmuyo sa mayor ang kakuwang sa koordinasyon sa lokal nga kagamhanan sa Lapu-Lapu diin gikatahong unang gihatod ang PDL. Abril 28 sa udto, gida sa mga personnel sa Mandawi City Jail ang 36 anyos nga lalaking PDL sa Lapu-Lapu City Health Office ug human masayre ang address ni ini nga taga-poblasyon Lapu-Lapu ang taga-City Health na ang mida kaniya sa barangay. Ang naitabo ko na ma'am siyang gimihangyo nga dili pa ang iyang ko na tumo adto ra sa siyang gidikanan nga masakiton. Matod ni Kapitan Terso Tumulak, sila mismo naglibog usab unsaon paghandle ang mga molupyo sa ilang barangay nga napaubos na sa swab test. Kini samtang gipaabot pa ang resulta ni ini. Ang kasagaran pang swab test diri di mag swab test papulion naman ka di makay-isolate. Mo po ni usan nakakuan ka-diferensya po dana kung isulti pa daw sila nga isolate na ninyo ay palakawa. Di po dato tumingin ana. Giangkon sa mayor nga parehong may pagkuwang ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug ang lungsod sa Cordova ning maong hitabo. Subay niini nahukban sa mayor nga sugod karong adlaw mas pahugtan pa ang quarantine control checkpoints sa ilang lungsod. We are really strict man unta sa among borders pero mao lagi ang sulti pud sa among kapulisan nga daghang reklamo kaning bahin sa government mga exempted naman tay exemption sa EO ni Gov. Daghang mo reklamo kung si taon. Ganiha, mas gihigpitan na ang quarantine control checkpoint sa Cordova. Bisan ang mga sakyanan sa gihulagway nga mga essentials, gisusi ang mga dokumento. Lakip na ang karga niini. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Bata nga nag-edad pa lang og usa ka tuig nataptan sa COVID-19 sa barangay Pardo nining dakbayan sa Sugbo. Asa kaha niya nakuha ang virus. Atong sayran pinaagi nining report. Gipaubos sa lockdown ang usa ka sitio sa Pardo diin nagpuyo ang bag-ong COVID positive nga mao ang 1-year-old boy. Ang mga ginikanan sa bata pulos negatibo sa COVID test. Apan nagtuo ang barangay official nga ang inahan sa bata nga adunay kaila nga COVID positive nga taga barangay Inayawan ang nakatakod sa bata. Posibleng ang kagaw mitapod sa inahan ug mipilit ngadto sa iyang anak nga masuso. Ang mama ni ining bata mo dunay kontak atong nagpositive sa Inayawan. Since ang kaning iyang asawa atong nagpositive igsuon man ni ining babayana. Unya pareha sila og negosyo, maninda sila isda. Kuyog sila pasil. So pagbuto dito sa Inayawan na abot gid sa atong una-una nga ang katong mga sa contact tracing na nga doon na gid sa kauban ato nga posible gyud nga magpositibo. Ang mga barangay officials ug ang mga silingan sa bata ang mihatag og ayuda kanila aron dili makagawa sa ilang compound. Hinatdan sila og pagkaon ug uban nilang panginahanglan. Ang barangay taon na ning kamot gyud nga maka-provide ni og pagkaon nila kagahapon ato tong gipahatan sila ang tibok compound mo atong gipadadaan lang sa no. Hugot nga gibantayan sa komunidad ang dapit aron dili mo katap ang virus. Apan awhag sa kapitan sa barangay sa ubang mga tawo nga dili tamayon ang pamilya sa bata. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Bisan pa man og hingpit ang pagpatuman sa enhanced community quarantine, may ubang gihapong wa mutuman ini. Kining mga residente sa barangay sa Dakbayan sa Talisay, may pa-beach boxing pa niadtong weekend. Si Lian Singkulan sa report.
Pinaagi ni ining mga larawan na monitor sa kapulisan sa social media sa dakbayan sa Talisay ang giingong boxing nga gipahigayon. Nahitabo kini daplin sa dagat sa sitio Kilawan sa Barangay Tangke. Makita ang kalihukan nga mihatod sa panagtapok sa mga residente. Kinibisan pa man sa gipatumang enhanced community quarantine. There were minor, and the minors were the ones engaged in actual boxing. Because according to our investigation, lingaw-lingaw sila. Gidugang sa hepe sa Talisay City Police nga 12 ka mga individual ang nangasikop diin lakip na kanila ang mga minor de edad. We have charged them with simple disobedience in relation to the executive orders. The minors are of course processed in congruence with Republic Act 9344 in coordination with DSWD. Ang nagpasiugda sa kalihukan, gipatawag na ni Mayor Samsam Gulyas. It's really a mistake on their part with what they did. And that's why I talked to the kapitan and I asked for his cooperation na magtinabangay ta na instances like this will be prevented in the future. Samtang dugang pahimangno ngadto sa publiko nga i-report dayon kun may nakita mang mga kalihukan, ilabi na nga makalapas sa social distancing. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Gisugda na sa pagpangapod-apod karong adlawa sa mga beneficiary sa Social Amelioration Program sa Mandawi City. Apan daghan wa mapil sa listahan ng reklamo o misong sa City Hall gumikan nini. Ang report ni Nico Serino. Sayo pa nag-abot-abot na sa San Roque Gym sa Barangay Subang Dako ang mga SAP beneficiaries. Karong adlaw ang unang adlaw sa distribution sa hinabang sa gobyerno taliwa sa giatubang nga krisis karon. Gisiguro sa taga-barangay nga mapatuman ang social distancing sa distribution mao nga gilimitahan ang pagsud sa mga tao inuras base sa schedule sa sityo. Mga alauna na sa hapon na sugdan ang pag-apod-apod sa taga City Treasurer's Office sa tag 6,000 peso sa kwalipikado nga beneficiaries. Alang sa mga nakadawat sa kwarta subay ni ining gipatuman nga SAP dako ig tabang kini alang sa mga panggasto taliwa ning pagpatuman sa ECQ. Apan kun unsa kalipay ug kamaya ang gibati sa mga nakadawat, hilabihan sab ang kadismaya ni adtong wala maapil sa lista. Nisung kaganiha sa City Hall kining pipila ka mga residente sa Subang Dako aron ireklamo nga wa sila malakip sa talaan sa makadawat og hinabang bisan kun sila maoy labing nanginahanglan. Asa mi mo doon? Kinsa mo guide na mo nga kami wala mi apel sa ayuda. Nag-ingon sila ang mga trabahante sa DSWD ay sa duli. Ang problema man gud mo ma'am kay ang duli na suspenso na kay wala na ko ni budget. Di dapat ang DSWD mo approve sa muad. Nangutana baya mga unsa akong trabaho. So kanya ko tinutanay ni mo ni ang ko nga barista akong trabaho. Oo, kumpanya ko ID gigamit. Pero kanang kumpanya ID is temporary ra ID ra na siya. Saka dai wala jud ka nang di jud ka maapi kung ano man kay nindot lagi ka trabaho kung ano din taga-rason din. Kada rason na asa ko mangutana akong trabaho kung nindot. Just lang ang pagkanindot sa akong trabaho kung lockdown me since March 20. Sa talaan sa Subang Dako, kapin sa 1,300 ang nalakip sa payroll sa ilang barangay nga tagaan sa kwarta. Duna say kapin sa 300 nga pending pa. Apan sa inisyal nga listahan sa barangay officials, kapin sa 5,000 unta ang ilang giila apan limitado ang budget sa gobyerno. Ang tendency mo good ang mga tao, they are expecting that all will receive. And then later on, it came out nga dili ay tanan, no? So naadi ay guidelines sa exclusions. So mao na karon nga until now ang mga tao, especially karon nga release payout na natural that's 6,000 and that's big money. Samtang sa Barangay Gizo, sayo pa kaayo milinya na ang mga residente aron makadawat na sa kwarta. May mga markers nga gibutang sa kalsada aron mapatuman ang physical distancing. Apan inay nga personal nga magpaabot ang mga tao, nagbili na lang sila og mga gamit sa pila aron di sila maunhan sa linya. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gawas sa physical fitness, adunay mga alternatibong pamaagi nga gihimo sa mga COVID positive nga naa karon sa barangay isolation sa barangay Luz ning Dakbayan Sugbo nga mao ang pagtuog o paglimugmog o ginadlawng tubig nga adunay asin. Samtang ang mga bata nga nagpositibo sab sa Kagaw gipaubo sa mga kalihukan isip kabahin sa ilang debriefing. Ano yung report?
Niini ang pasingot sa mga COVID positive sulod sa Barangay Los Isolation Center matag bundag pinaagi sa Sumbadans. Tinguha nga magpabiling piskay ang ilang panglawas. Gawas nini, misagop sila sa kinaraan nga pagpalig-on sa ilang immune system o pagpatay kuno sa virus, sama sa paglimugbog o inadlawng tubig nga adunay asin o pagtuob gamit usab ang init nga tubig nga adunay luya. Unsay procedure sa inyong tuob diha, sir? Ang amuha, sir, kay tubig siya nga nay asin, then gamay kuan lang kung daghang luya o okay ra. Basta nay luya, asin, then kuan, tubig, then mao na mo hanggapon. Ibukala na ang gapon namo magbukot mi og kuan kana hapol, tibok yun nga hapol. Tibok lawas? Please, tibok lawas, sir. Kanang wala gyud makagawas gyud ba. So ang mo resulta na nindot siya ang pamati, then panington jud kag maayo. Giulagway ni Roy Hinares kinsa nagpasiugda sa kalihukan nga epektibo ang ilang gihimo kay lig-on ang ilang panglawas hangtod karon. Gani ang mga senior citizens nakasugakod man yun nga walay gipamati sa lawas. Ila kining gihimo nga walay pagkonsulta sa mga health expert. Samtang gipadrawing usab nila ang mga bata nga COVID positive nga nagsilbi usab nga debriefing activity aron mapadayag ang ilang gibati ug makapagaan sa ilahang trauma. I-express nito galingon through drawings sila silang balay, color, nana din mahibaw nato ang ilahang situation. Karong adlawa motapos na sa ilahang 14-day quarantine apan wa pa sila masayod kung kanos pagawson sa isolation facility. Awag nila sa gamhanan nga i-disinfect ang sitio sa patera aron sa ilang pagbalik wa na ang kagaw. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sama sa Dakbayan Sugbo na uswag-usab ang mass testing sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bob, tungod sa Tri-City Agreement ubos sa Balikbuhay Program, nauswag-usab ngadto sa Miyerkules ang mass testing sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sama sa Cebu City ug Mandawi City. Ganiha, gitigom ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan ang mga kawani sa CSWD aron sa pag-validate sa mga beneficiaries sa Social Amelioration Package. Kini aron mahatagan na ang mga beneficiaries sa 19 ka mga barangay sa unconditional cash transfer. Samtang sa Miyerkules, Mayo 6, iapod-apod na ang Social Amelioration Package sa 19 ka mga beneficiaries kansang apelyido nagsugod sa letter A ngadto sa letter L. Ug pagka Mayo 7, ang mga beneficiaries na usab sa Social Amelioration Package kansang apelyido nagsugod sa letter M ngadto na sa letter Z. Kini ang gitumbok sa mayor nga rason sa pag-uswag sa mass testing sa Dakbayan. Gi-pressure na ta sa national government na kinanglan mahuman siya by May 7. So manang giapas gid nato ni siya na based on the schedule. Apan giklaro sa mayor nga walay angayang kabalakan sa mass testing tungod kay hitsa sa mga PPE ang mo-administer ni ini ug mga well-trained personnel usab ang mga staff sa City Health Office. Nag-angkon na imi matag syudad. Ang ato ang giangkon matong giangkon nato ang siren, no? Sirens. Ang giangkon sa Mandawi apil na ang gloves. So kana siya si Mandawi ni provide na gyud sa DOH og worth unsay gidaghanon nga atong i-test mo po'y number of gloves. Bob, kay nahataga naman ang mga beneficiaries sa Social Amelioration Package nga mga taga-Ulango, haya nahukman sa mayor nga adto sa Ulango maguna or magsugod sa mass testing karong Miyerkules. Ug so far, Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. at sa Luan Mirondina sa imong live report. Karong panahon na wa nay samang magkauban ang pamilya. Unsa na gyud kaha kadtong frontliners nga naa gyud sa mga ospital. Kahinam sa pamilya nga magkauban sila, mao kanunay ang pangindahay
Uban sa paglaom nga sa pagpauli sa ilang mahal sa kinabuhi, maayong panglawas ang dala. Sama na lang nining 4 anyos nga anak sa usa ka head nurse sa Task Force COVID team sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga si Clinton Gairanon. Dili mahulagway ang kalipay sa bata human sa kapin o sa kabuan. Nagakos na gyud o nagakos na gyud niya ang iyang amahan. Natagan og higayon si Gairanod nga makapauli isip break human usab ma-quarantine og negatibo sa swab test o sa rapid test. Sa kasakit ug kalipay, sa kahamugaway ug kapiskay, way makapugong sa ilang pagbinahalay. Kini ang gipamatud-an sa bagong gikasal nga sila si James Zapanta ug Evelyn Zapanta nga bago lang gikasal sud sa Tambalanan. Atong sayra ng ilang istorya sa report ni Femery Dumabo. Nagtrending ang pagpakasal sa managigugmaay nga James ug Evelyn Zapanta nga gihimo sa sud sa Tambalanan kagahapon sa buntag. Kay si James ang anaa sa Tambalanan sud na sa kapinduha ka semana tungod sa sakit niini nga liver cirrhosis. Nahimong posible ang kasal sa tabang sa mga kaubanan sa trabaho ni James, isa pa sa ka wedding coordinator ug photographer. Ayun, isuon na doon naman doon. Ano, pagsal mo eh. May bilhin. Sa orte, mawajud yung ganhan. Wala ako. Ang anak na, hindi ako pasagdan. Matulayan ko ang theology. Nagsugod lang sila isip managigala. Human nga nakaabang og balay si James duol sa gipuy-an ni Evelyn. Pipila na katuig ang milabay. Gani sa una nila nga pagkaila, adunay laing gigugma si James. Nagkalagyo. Apan sa giingon pa man nga kun kamo gyud. Hangtod nga nagkauyon nga mag-ipon, din gigrasyahan sila og tulo ka mga anak. 11 anyos na ang pinakamagulang ug 9 kabulan pa ang kamanghuran. Dugay na nga plano ni James nga pakaslan si Evelyn. Apan giuna lang ang gastuhan alang sa mga anak ug pagtabang sa pamilya. Hangtod nga ning Abril lang nireklamo og sakit sa tiyan si James. Ug ning bag-uhay lang na diagnose nga grabe na ang liver cirrhosis. Siya ang pinakabuot. As in, huwag libubot to. As in, matinabangon ang pamilya Bisdak na siya. Kasi na si paugalingan ng pamilya. Mapasalamaton ang pamilya sa tanang nitabang paghatag sa damgo nilang magtiayon. Apan padayno sab nila nga hangyo sa uban sa pagtabang kanila sa pagpatambal kang James. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipahigayon ang swab testing sa kapin sa 40 ka mga tao sa Dakmen-Talisay nga dunay contact sa nagpositibo sa COVID-19. Samtang misaka ng tustulo ka kaso ang nagpositibo. Silian Singkulan sa report. Kini ang larawan sa mga frontliners sa City Health Office ug Talisay Disaster Office sa ilang pag-ampo sa wala pa sugdi ang swab testing nga gipahigayon dito sa gym sa Barangay San Roque. Matod ni Mayor Samsam Gulyas nga adunay 48 ka mga tawo ang na-swab test. Kini human sa contact tracing sa mga tawo nga nahinabi ug nakapaduol sa patient number 2 nga nagpositibo sa COVID-19 sa Dakbayan. Katong naay direct contact nila. Kung naay mo positive niya na, then we have to contact trace again regarding atong individual na positive. Human ini, gipahigayon usab dayon ang decontamination operation. Hangtod karon, gihuwat pa ang resulta sa napahigayong swab testing. Samtang may ikatulong kaso na nanatala ang Dakbayan nga nagpositibo sa COVID-19 sa Barangay Dumlong. Gipahibaw sa mayor nga usa kini ka health worker nga katapusang nakauli sa Dakbayan ni adtong Abril 15. Moagi usab og swab testing ang mga membro sa pamilya bisan pa man og nilapas na sila sa 14-day period. April 15 was the last time she saw her family. Then niadto na siya gihouse sa Cebu City. Ang nahitabo, niagi na siya sa 14-day period without symptoms. Ang ato na lang isigurado lang yun if i-swab, angay lang yun sila i-swab para masigurado yun. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.
Sa adlaw nga Miyerkules na sab, sugdan ang mass testing sa Mandawi City. Ganina nangayo og katinawan ang mga city officials kabahin sa pagpahigayon niini. Ang report ni Nico Serino. Miatubang sa sesyon sa City Council ang kadagkuan sa Mandawi City Health Office. Nangayo og katinawan ang konseho sa pagpahigayon sa mass testing. Karong adlaw unta kini sugdan apan giuswag karong Miyerkules. Rapid antibody test ang himuon. Katuyuan nga masuta kung daghan ba ang na-infect sa katawhan subay sa mga laka nga himuon sa Metro Cebu. Ang mga konsihal nangutana sa protocol misugyot nga human sa testing siguroon gyud nga naka-isolate ang usa ka tawo una pa mo gawas ang resulta. Gasod positive nga dili siya mo qualify sa iyang home isolation na ang manday atong BOI. That is why encourage na to ang every barangay na sila ilang barangay isolation unit. Gipasalig sa syudad kung may magpositibo, andam ang city quarantine facility sa City Central School. Kapin sa 1,007 ang mamahimong maakomodar sa maong pasilidad nga posibleng buksan karong simanaha. 90% ready na ang Mandawi City Central School, which we call the Mandawi City COVID-19 Quarantine Facility. Sa pangutana, kung mamahimo bang mubalibad nga magpa-test, atong ibalibad na sa lista. Kung dito niya po suot, ato na sa silingan, sa Picabalay, maoy bumangan o sampol. Kaya ito, ibuhan din nato ang random testing para nyo makita ang full extent. uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 7 anyos ka batang lalaki nga taga Gunob, Lapu-Lapu City ang usa sa mga survivor sa COVID-19. Si Luan Mirondinas sa report. Nakadaig ang crisis management team sa kaisog niining 7 anyos nga batang lalaki nga nag-inusarang migawa sa Tambalanan kagabii. Siya ang ikasiyam ug labing bata nga COVID survivor sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang inahan, igsuon ug apuhan sa bata pareho pang nagpaalim sa Tambalanan. Pagkanaot niya gahapon sa ospital, he was very brave. Siya ra usa, nagbitbit ra siya putos niya, gamit niya dito sa ospital. Niya as a sign of respect and ang among admiration to the boy and to everybody else na maka-recover, we provided him with a snappy salute. Apan kagahapon usab, nadugangan og upat ka mga COVID positive patients ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Duha sa Marigondon, usa sa Gunob ug usa sa Ibo. Usa ka PDL gikan sa Mandawi City Jail ang taga-barangay Ibo. Samtang ang tulo, mga close contact sa mga unang nasutang COVID patients sa dakbayan. Sa pagkakaron, aduna nay 38 ka mga COVID patients ang Lapu-Lapu City. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa ka heartbreaking nga panagbuwag sa inahan nga COVID positive ug sa iyang anak nga masuso nga negatibo sa kagaw ang nahitabo sa usa ka sitio sa Mambaling, Ninidakbayan, Sugbo. Samtang mo kapina sa 900 ka mga tao ang natakdan o nataptan sa kagaw sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Asa ka nagbutang? Wakay ka butangan sa mga anak? Kanang wala ka mag-result sa akong bana o sa akong kanang suon kons. Og negative ang imong anak, ayaw dada. Kaya nangutana ko sa doktor ganina, niya na siya nga pwede rin ako no dadon. Ayaw taon. Kuha ang video ni Konsehal Dave Tumulak ka maoy mikuha sa inahan aron dadon sa Barangay Isolation Center. Nagkugos ang inahan sa iyang masusong anak aron dadon unta sa isolation facility kay wa man siya kabinlan sa bata. Ang iyang bana og igsuon suspected COVID usab. Sakit kayo. No, kay daghan kaayo ang mga tao in town nga nabiktima kalabot ning COVID-19. Pero bisan pa man tuod og sakit kay nga palandungon, apan tan-awon sad nato pod ang welfare sa usa ka bata nga nagnegatibo sa COVID-19. Dili pwede nga ato silang isagol sa positibo. Bahin lang ang inahan ug anak sa mga mulupyo sa syudad nga apektado di lang sa virus kundi apil ang ilang pagpati nga mahimulag sa mahal sa kinabuhi.
Mato ni Konsehal Dave Tumulak nga ang DSWD ang mo-intervene sa ingon ini nga sitwasyon. Gipasabot niya nga gikinahanglan malahi gyud ang mga COVID positives ngadto sa mga isolation facility aron di na makapanakod pa. Kung wagin sila kabinlan sa ilang mga kaparyentihan, ang DSWD ato dahil tawagan sila para sa temporaryong kustodiya. Ang dakbayan sa Sugbo adunay mukapin sa 900 ka mga COVID positives ang natala sa Cebu City Health Department nga gikan sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Atong balikan ang istorya sa bata nga nag-edad lang og usap pa ka tuig nga nataptan sa COVID-19 sa barangay Pardo nining dakbayan sa Sugbo. Asa ka nini nakuha ang virus? Sayro nato ni pinaagi nining report. Gipaubo sa lockdown ang usa ka sitio sa Pardo diin nagpuyo ang bag-ong COVID positive nga mao ang 1-year-old boy. Ang mga ginikanan sa bata pulos negatibo sa COVID test. Apan nagtuo ang barangay official nga ang inahan sa bata nga adunay kaila nga COVID positive nga taga barangay Inayawan ang nakatakod sa bata. Posibleng ang kagaw mitapod sa inahan ug mipilit ngadto sa iyang anak nga masuso. Ang mama ni ining bata mo dunay kontak atong nagpositive sa Inayawan. Since ang kaning iyang asawa atong nagpositive, igsuon man ni ining babayana. Unya pareha sila og negosyo, maninda sila isda. Kuyog sila pasil. So pagbuto dito sa Inayawan na abot gid sa atong una-una nga ang katong mga sa contact tracing na nga doon na gid sa kauban ato nga posible gyud nga magpositibo. Ang mga barangay officials ug ang mga silingan sa bata ang mihatag og ayuda kanila aron dili makagawa sa ilang compound. Hinatdan sila og pagkaon ug uban nilang panginahanglan. Ang barangay taon na kamot gyud nga maka-provide ni og pagkaon nila kagahapon ato tong gipahatdan sila ang tibok compound mo atong gipadadaanan sa no. Hugot nga gibantayan sa komunidad ang dapit aron dili mo katap ang virus. Apan awhag sa kapitan sa barangay sa ubang mga tao nga dili tamayon ang pamilya sa bata. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalsaro, daing hapon mga kapuso.